Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. God! Maubagid ni ang Berdugo. Mauba ni Ryan. Yes. Yes. Ang iyang bayon. Ang iyang bayon. Murag... Familiar na ko ang iyang bayon. Murag si... Why pakita di ang liyok? Animal! Ang ako armas! Hey, sige! Why mo armas? Ha? Kuha, aron mo lapart ng imong bagol-bagol kung may sa mong mga armas nga mo gitumong nimo. Sige! Mga animal! Maturi! Sa inyo tuyo! Unsat! Oh! Rian! Rian, my God! Di mo gipatira ng iyang naong! Rian! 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 Ano kuya pa siya? Mga salpahes mo! Huwag kalabot! Kiniraya mong kuhaon! Kini! Ang mga pictures! Ayaw! Samok! Bro! Kaya computer bro! Sama ni! Gupa! Wag ba! Sana! Mga salpahes mo! Mga mahilaptanon! Panamot, ha? Tara, tara! Tabang mo! Tabang! Sa ato pa, Dok. Why lay may mo silin? Magpakitabang nimo? Mao ginay may tabo, tipal o. Kay kinsa pa man ay ang iyang kapangayuan o panabang kuno anay mahimo siriyan. Dili ba? Gusto ka, Dok. Why mga suod silin din sa syudad? O ikaw, Ray, iyang masangpit. Pero ang pangutana, kung milampos ba ka ang imong mga tao sa akong gipasugo nimo? Kasaligan to mga tawhana, Dok. Di lang ibawaan. Manawag na ron mo silin. Mayon da kung maugid nay nahitabo. Tingali ba na underestimate ninyong siriyan? Abti ka ng pulisa. Injured to siya, Dok. Dito makaliho. Oh, tinuod na. Og timan isab nga dili tanang injured, dili makahimos pagsukol. Manganta na lang ka atain eh. Gago. Oh, wanay lain. Mauna nang mitawag, Dok. Proof. Sili na ka na. Lahi kini nga number. Kadiyat. Hello. Robert! Robert! Elaine? Ikaw ba ni? Robert, tabangi ko! Tabangi, Mr. Rian! Oh, kay gano? Unsa nahitabo na? Nahitabo ha, Elaine? Unsa? Kaluoy ni Rian! Gusto na. Gusto na si mong pagilak, Elaine. Gusto na. Hilabo na akong kasing-kasing kung makakita ni mong magilak ka. Ito, gitiman ni si Rian sa mga doktor. Please lang, ay napagilak. Robert! Robert! May kakusyan ako. Kinsa man tong mga tawhana? Nganong ilaman tong gibuhat? Nga naman, Robert! Sulti ko sa tanan Elaine. Sa tanan yun, ngunitabo. May mga tao nga, kalit lang midas magsapultahan sa paay nga gipuyaan ni Rian. Giguba nila ang computer unit ni Rian. Ug ang mga hulagway sa Berdugo nga among gitanaw, ilang giapil sa pagkuha. Mga hulagway sa Berdugo. Yes, Robert. Yes. Oh, Sorry. Nakakakusti ay ko nimo. ayaw ka na kununa. Isabtan ko ikaw. Maayo gani kay na ka, Robert. Kudwa pa. Kudwa pa mag-unsa na lang ni si Rian. Damn it! Berdugo! Berdugo! Kaya
nais niya Berdugo. Nag-ilusyon siya sa Berdugo. Panuway. Kung mao, nawahi ang mga sakop iti palo. Bullshit! Pah! Muna akong gingon. Pugo! Hina! Hina ang utok ang mga sakop iti palo. Naabot kang Elaine ang mga informasyon na dili unta niya ang nga masayan bahin sa Berdugo. Dok, wa ko magtuo nga nauwahin na diya siya. Gi kasubo ugod kayo na ko. Hilang! Hilang ti palo! Nagguba ng plano. Nakita na ni Elaine ang mga picture sa Berdugo nga si John Milgar. Pero Dok, okay raman tingali. Dili man sama ni John Milgar ang itsura sa Berdugo, dili ba? Oo, tinuo na! Pero mo samot nga dili mawa sa iyong unahuna o kasing-kasing ang iyong dugay ng kamingawan nga si John. Bullshit ka, tipalo! Sorry kayo, Dok. Sa ingon lang ni anak ka sayon, ha? Sorry! Dok, Pamati ito mga tawanan, tipalo! Pamati ito! Dok, Prof, unsa kay ayaw gani pag komedya na? Wa ko magkomedya ni mo. Wa, tipalo! Doktor, My God, Elaine. Nganong si Robert man ang imong ipatabang? Nganong siya man? Rian, unsay? Lain lang unta to. Bisa nang ako na lang masilingan. Nangahadlok sila, Rian. Bisan giunsa ko sa pagpagayo og tabang, nagtutuod sila. Mao katong wala ko'y laing nahuna-hunaan nga makatabang nato. Si Robert ra gyud. Kay nga naman di ay. Rian? Ngano? Wa. Wa. Rian, may gitago ka na ako. Wa, Elaine. Wa ko'y gitago ni mo. Ayaw paglimod. Wa lagi. Wa. Pero nganong nakasulti ka man ato? Ngano? Usban ko. Wa. Rian, please. Tug-ani ko. Tug-ani ko. Unsa man ipakisayran nimo kang Rian, Elaine? Si Robert. Robert? Rian, kung unsa man ipakisayran ni Elaine nimo, sultihan siya. Ha? Robert? Sulti, Rian. Kuan. Tingali, lain pa pamati sa imong lawas, no? Ikaw na lang, Elaine. Basin makatubag ko. Unsa imong ipakisayran ni Rian? It's about us, Robert. Very personal. Bahin sa mga babae. Really? Yes. Yes, Robert. Mauna. Bitaw, dili ka ngayang makabatiin ni kay very personal na ganda mga babae. Dili pwede makadungog ang lalaki. Mauwaw mi. Bitaw, Robert. Okay. So, sa ato pa, nakadisturbo ko ninyo. Wa man. Wa. Kuan lang. Maayo gani kay wa dayon mo tubag si Rian. Mauwaw gyud unta kaayo minimo. Okay. No problem. Tagan ko kamo gigayon. May asikason sa ko dito sa information. Mubalik ra ko but mutawag ko sa imong cellphone, Elaine. Kung pwede na ba kung mani pagbalik. Okay? Okay, excuse me. Hatagan ko kamo gigayon na magkasultig maayo. Nakamura. Makapatuda ang ilang mga lihok. Ipakita ka na ako. Abi ka nila kuha ko makasabot. Dili ka gid magbahay na ako, Rian. Kung sa tanaw ko, ikaw may mahimong papag sa ako mga pag-angkon sa kasing-kasing na Elaine. Mapatay ko gid ikaw. Mapatay ko ikaw. Oh. May bitawag.
Si Tipalo. Hello, Tipalo. Hello, Doc. Prof. Si Tipalo. Nibaw ko. Sa tingog ng daan. Mupilit yung kayo. Ikaw, Doc. Saan mo magyunay akong apelido? Ayaw lang taon tiwasi. Kitsuwag kung sitoy mo. Sulti na yun. Suko ka. Agago. Sulti kung si isulti mo. Sorry, Doc. Kuan, Doc. It's about sa imong gipasusin ako. Bahin sa imong giingon nga may gihimong special force nga modakop sa Berdugo o sa giingong naghupot niya. Doc, kumpirmado. Husto kasi mag-iingon nga ang mga sip-sip sa presidente, mga sip-sip ni Madam, nagtuo sila nga makalupig nimo. Doon na gyud karoy gihimo nga task force o special force batok nimo og sa Berdugo. What is deeper? Nagpapil. Mao ba? Ang mga dimungkog. Hatagi unya ko sa mga naas gobyerno nga gusto magpayro-hiro. Kaya tanaon tag-unsa ilang mo. Oo, Dok. Hatagan to niya ka. Basta sa pagkakaroon, mao pa ni ang information nga akong nag-gather. Sige, Tipalo. Sige, Dok. Bye. Bye. Ang mga dimungkog na ko. Mga diskotsong way timpla. Wa pa mo makaila kung kinsa si Robert Valdez nga dimungkoga mo. Wa pa mo makibaw kung unsa ko ka-influensyado ni Madam. Pre! Kaakin ay. Usyo na dipita mo ni matangan ni Brady. Sakita sa ako ni og sungang General Tipalo eh. Sakit pagyapon. Mura ko matay ka sakit. Wa man tay sungay itong Tipalo ha. Mura magturo manungag. Si pulis ko pa karon sa kenta niya. Sulpahis ka General. Sulpahis siya. May lang gani nakalikay sa riyan. Sa diyang may babag sa daan idas magano ta sa among sakyan. May pagkaguspa taon siyang motor taon. Masabot nga buton ta may luwaso na riyan. Kami si Brando. Masato pa. May nibawaan siya bahin sa among kahimtang. O sa kahimtang ni Brando. Gusto. May number ko niya. Makatabang siya na mo, Brandy. Tura. Ang akong silipon. Hay man to. Nara, ituntos ka ba ilang isa? Kaura ko, utawagan ako sa riyan. Nira akong silipon. Ako siya tawagan. The number you dial is not available. Please try your call later. The number you dial is not available. Please try your call later. Sani? Usa to? The number you dial is usa to? Liter? Try yo ko liter? Ha? Usaw litra ha, ma'am? Libog na ko di mo eh. Kalain. Karon ko sugat ani da. Ang dialon liter, di na numero. Mo bag uron. Di na kontak number. Kontak liter na di ay. Pagka miyaw-miyaw. Usban ako. Basin ni tawon ako balik. Numero na hatag. Kaliso na yung dial liter, oy. Ikaw kaang mo dial liter ka. Magpunta ka ni mo. Surum sa tini mo. Che! Ako, Usman. The number you dial is not available. Please try your call later. Uy, mau The gyapon. number you dial is not available. Please try your call later. Isang ni bayhan mo rin magtingog ni mandat. Sige, magyaw-yaw. Huwag mo ko suko niyo. Sige, yaw-yaw. Hoy, ma'am! Ikaw bang naspikas linya pamati na ko, ha? Pagsulti ko din, nitrahan akong dialo ni ha? Ay, sige, balik-balik ka ng liter-liter. Sig, balik! Jumbo, Oh,
Si Bradji, naulian din siya. Brads! Ikaw ka! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!